What's up mga dol? Ni ana sa Dantawng Laagan Cubs TV. So for today's video, maadto ko sa Osmeña Peak sa Dalagit, padung Mantalungon, Dalagit. Adto ko agi. Ya, gikan ko dito sa Sangi, Alegria. So nitungas ko. Ya, diha mo Mantalungon, Dalagit mga dol. Unya ni hapit lang ko diri kay naay bukid gitawag og Tabon Peak. Barangay Tabon man eh. So kanang bungtura Tabon Peak po gitawag nila. Ari may agi padong medito sa babaw. So pwede ra agi on dire. So mao nay akong agian mga dol. Tungason. Kaya raman dool ra dool. So ako lang ipakita ninyo dol, nigabon ako dito sa babaw kung unsay atong makita. Gamay na lang pag-antos, hapit na. Adol, nindot tayo dol. Nanamis tumoy. Naan ako deres tumoy. Munay view nga makita dere. Kutasa eh. Mangak mo dun. 360. Oh my God! Wow! So diha may ganiha dol. Diha ko ganiha katong gitudlo nako ninyo nga naay bandera gibutang. So dito ako motor gibutang dol. So nisaka ko ganiha dol sa Sangi, Alegria, mao nang dalana dol. Kana. So padung na siya dito sa Mantalungon, Dalagit. Nya liko padung na sa Osmeña Peak. So, nalimot day ko dol. Naday ko ipakita gamay. Sa among pag-ari dire dol. Naday nakauna na mo. Dili lang di ay kami mo'y naguna. Nakapaday gauna na mo. Ako lang ipakita niya dol, dol ay. Hi. Dol lang gauna na mo. Hi. Ari na mi. Kay mo adto pa min sa Osmeña Peak. So ito, gikuhan siya, ipanog siya. Hindi ba? So natural to day siya, naana rin na siya taas diri. Di ba tanawa? Namulak mo. Yan. Indot sa. So mga dol, naanak ko diri sa Osmeña Peak. Entrance sa Osmeña Peak mga dol. Pag abot na ko diri gani halingaw kayo. Kay daghan kayong mga bata nga nisugat. Imbes sa una nga pag-ari na ko mga dagko may nisugat kung asa may parking, pero karon dol nalingaw ko kay nisugat mga bata. Kana sila mga bata dol kana. So napoy bata dito nagpatong. Sila may nangamay kung asa gid may parking, nya diha namin ni parking gitabuna ng motor dol nya. Ang helmet na mo diha gihipos sa mga bata. So mga cute kayo kay mga bata mo ni atubang na mo ni sugat na mo para i-guide me kung asa mi mo park. So adto mi dito sa entrance door, moangat to mi. So init kayong panahon dol, nindot kayong panahon, so musaka na ta na. Cute kayong mga bata ganito. Another saka.
Maayos ani init panahon, di ba? Diba ka, kawan ko naka-timing dire yung nami-ari nga na isang panahon. Kada rin ako diri sa una kay One. So, mao ni mga bataan na nawag ganina, mao ni sila. So, mao ni sila mga dol. Lingaw kayo, mao ni sila nanawag na mo ganiha. Kung asa mi mo park. Mao na sila. Mura na sila nagmasyada kuan. Tare. Cute kayo, cute. Cute na naman ba? So, mao ni ilang entrance diri dol. So, ari ta mo bayad entrance. Ayong buntag o mayong udto. Kung sa oras ron, udto na, udto. Nay guide. Dili pwedeng walay guide po, ma'am. Ah, okay. So, ano dol, kinahanglan gyud ay nay guide. So, dili ka pwede makatungas dito kung walay guide. So, ang bayad may daan, ma'am, o tinignaog namin yung bayad. Ah, okay. ang entrance sa akong Mariala doon. Sila entrance? 12 mas. 50 pesos. Pwede na dili mag-mask pababaw? Ay, struggle. Kini nga kuan, ma'am. Unsa ni nga part? Kini nga mas minapik sa dalagit ni o sa badyan? Ang katong na Osmeña Peak, part ito sa Badyan. Sa badyan. Asa na sa Osmeña Peak nga part sa Badyan, na Osmeña Peak nga part sa... Kay ma'am, katong Osmeña Peak sa Badyan na dito kay kani man siya ang boundary sa Badyan. Ah, okay. So naay laing entrance ang Badyan. Wala. Sorry, dili. Ah, pero kung maghimog entrance ang Badyan, okay ra sad. Or na may jurisdiction, ay na may kasabutan nga diri ra jud. Karon dili pa gid ang entrance. Ah. Wala laing ganito sa dito sa badyan. Kaya na may agianan gikan dito sa badyan. Daw di ba i-construct siya, oo. Highland, di ba? Asa pa siya Kutob? Ah, so wala sila naghimog ilang kaugaling yung entrance nga Badyan lang ang magkuha sa Punta? Tanan. Inyong guide. Ay, si ate. Kasi nga ni ate. Ah, Maribel. So, mga dahil nga itong mga dol, Maribel. So ako na lang sa videographer ninyo karong mga panahon na. So ate, karon nga pandemic, pila ka turista ang Daghan ma'am oy. pag-open? Ah, Daghan. Picture mo sa mundo ha. picture mi ate be. So, tingani mo, ma'am? Maribel. Maribel. Shout out dahil ni Maribel Ontiveros, mga ni guys ng mga dol. So, pila po ka minutes ni lakawon, ma'am, padong dito. 15 minutes? Hindi sa Lakaw. Ah, okay. Gikan dito sa entrance, so padong dito sa Tumoy, Osmeña Peak, so mga 15 minutes. Pindis lakaw siguro. Uni among giagian, makita diri daw lang entrance. So diha mi nagbayad pasaka diha agi. Tawa ang view, nice kayo, nice. Kung kinsa tong gustong mag-overnight dere guys, mga dol, may room 300 per head, dili per room. Yang CR niya mga dol, common. So kung kinsa lang tong ganahan, pwede kayo. Mo na among gilaktas, so hapit na ta maabot dito sa Tumoy dol. Yan naasay mga tindahan dere dol, ug uhawon sad mo naasay baligyang mga tubig.
did I do? Okay, thank you. Very Okay, kind. sige. Thank you so much. Welcome. May na lang pag-antos, Dol. Doon na lang ta. Mao na ni Osmin niya, Pik. Anak ko diri sa babaw. Wow. Nya, Dol. Makita niyo, Dol. Makita diri, Dol, ang agianan padung sa patong. Muna agianan, Dol. Padung siya sa patong. Badyan. Nya, muna view nga makita diri sa Osmin niya, Pik, Dol. Ano siya, medyo foggy dito napita. Makita sa diri unta, Dol, ang Badyan Island. Unya di man makita kay gafag. Unya makita diri, Dol, ang dagat sa Dalagit. Katong isla dito, Dol, mao toy Bohol. So makita diri ang Bohol. Unya mutuyok ta diri, Dol. Negros. Unya Badyan Island di lang makita, Dol, kay foggy kayo. Nindot unta kay to ba kung dili wala pa magpag makita gid ang tibuok view sa ilawom. Nya mual-bual dito, Dol. Ano ni Osmin niya, Pik. So na ako dres tumoy hawa kay tanawon pero nindutag view, Dol, oy. Nya nindot kita tanawon ang pangpang, Dol. Sayang dili lang makita ang Badyan Island. So makita sa gikan diri, Dol, ang agianan padung sa Badyan Highland. Padung ubos Badyan Highland mao na siya, Dol, agianan. So makita sa gikan diri. So kung kinsa tong ganahan nga mag-overnight, mag-tent, pwede jud kaayo diri, Dol. Pilay bayad te kung mag-overnight? 100 gyapon. So 100 gyapon nya kinahanglan sad og guide, mga Dol. Pero ini kagabi pwede na muli ang guide. Safety sa GR. So maura to, Dol. Naot nga nag-enjoy mo sa akong ipakita ninyo sa Osmin niya, Pik. Easy out.